Sa ngalan samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Karong adlaw ang atong simbahan naghandom kang San Agustin Zhao Rong, usa ka dayosisanong pari sa China ug mga kauban nga mga martir. Ngadto kanila silang pangaliya atong itugyan ang atong tanan nga mga katuyuan. Mga igsoon, maginulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo, ipakita ang imong kaluy, o luwasa kami, Ginoo. Kaluy kami, Kristo, kaluy kami, ipakita ang imong kaluy, o luwasa kami, Ginoo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa pagpadayag sa pagtuo sa mga santos nga martir Agustin ug mga kauban sa katingalahang paagi, gilig-on o gipatubo mo ang imong simbahan. Itugot aron ang imong katawhan magmaunungon sa iyang tahas sa pagsangyaw sa pagtuo, makadawat sa tinuod niya kagawasan ug mahimong saksi sa kamatuuran at tubangan sa kalibutan. Kiniyamong gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Sa dihang giabot na sa gutom ang tibuok Ehipto, nangayog pagkaon ang katawhan kang Paraon, ug giingnan ni Paraon ang tanang Ehiptohanon, pangadto kamo kang Jose, ug sunda ang iyang sulti kaninyo. Unya sa dihang mikaylap ug migrabe na ang gutom sa tibuok Ehipto, gipangablihan ni Jose ang mga tipiganan sa pagkaon ug gipamaligya kini ngadto sa mga Ehiptohanon. Nangadto sa Ehipto ang katawhan sa ubang kanasuran aron mamalit og pagkaon kang Jose, kay grabe naman ang gutom sa tibuok kalibutan. Kuyog sa ubang tawo, miadto sa Ehipto ang mga anak ni Jacob aron pagpalit og pagkaon kay may gutom man sa Kanaan. Ug ingon nga gobernador sa Ehipto na maligya si Jose og pagkaon sa tanang tawo sa ubang kanasuran. Miadto kang Jose ang iyang mga igsuon ug miyukbo kaniya. Nailhan ni Jose ang iyang mga igsuon sa pagkakita niya kanila. Apan, nagpakaaron ingnon siya nga wala siya makaila kanila. Masukanon siyang miingon kanila, "Taga-diin man kamo." Ug mitubag sila, "Taga-Kanaan kami, ug mianhi kami aron pagpalit og pagkaon." Unya, gibanlod niya sila sa bilangguan sulod sa 3 ka adlaw. Sa ikatulo ka adlaw, miingon si Jose kanila, "Nagsimba ako sa Dios, busa maluwas ang inyong kinabuhi
kun buhaton ninyo kini. Kun dili kamo mga bakakon, ang usa lamang kaninyo ang ibilin diha sa balay nga gibilangguan ninyo. Makapauli ang uban aron dad-an ninyo ang gigutom ninyong pamilya sa napalit ninyong pagkaon. Kinahanglan nga dad-on ninyo kanako ang kamanghuran ninyong igsuon aron pagmatuod nga wala kamo magbakak kanako. Ug sa ingon, dili ko kamo patyon. Miuyon sila niini, nag-ingnanay sila. Sad-an gayud kita tungod sa atong gibuhat sa atong igsuon. Nakita ta ang hilabihan niyang kaguol sa dihang nagpakiluoy siya kanato. Apan, wala siya nato panumbalinga. Busa, nagkalisod-lisod na kita karon. Si Ruben miingon, giingnan ko kamo nga dili ninyo hilabtan ang bata. Apan wala kamo mamati kanako. Ug karon, nagbayad na kita sa iyang kamatayon. Nakasabot si Jose sa ilang gisulti, apan wala sila masayod niini, kay nakigsulti man sila kaniya pinaagi sa usa ka tighubad. Unya may biya si Jose kanila, ug mihilak siya. Sa dihang makahimo na siya sa pagpakigsulti kanila, mibalik siya ug gikuha niya si Simeon, ug iyang gikapos diha sa ilang atubangan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo'y hatag ka na mo ang imong kaluoy, diha sa mong pagsalig kanimo. Ginoo, ihatag ka na mo ang imong kaluoy, diha sa among pagsalig kanimo. Pasalamati ang Ginoo diha sa alpang, sa lera nga napulog kuldas, awitang iyang mga pagdayig. Awiti siya usa kabag-ong awit, ayuha pagkablit ang mga kuldas, uban sa mga singgit sa kalipay. Ginoo, ihatag ka na mo ang imong kaluoy, diha sa among pagsalig kanimo. Kawangon sa Ginoo ang mga laraw sa kanasuran, bawon niyang dautang mga tuyo sa katawhan. Apan ang laraw sa Ginoo nagabarog sa kahangturan. Ang hunahuna sa iyang kasing-kasing, latas sa tanang kaliwatan. Ginoo, ihatag ka na mo ang imong kaluoy, diha sa among pagsalig kanimo. Apan hani ang mata sa Ginoo, anak kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagpanglingkawas kanila sa kamatayon.
pag-amping kanila bisan pa sa panahon sa ating gutom. Ginoo, ihatag ka namo ang imong kaluoy, diha sa mong pagsalig kanimo. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa pinimo, Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. himiyaw ikaw, O Ginoo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ti Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Kining napulog duha gipadala ni Jesus uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo, ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtua hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo nga atong nadungog nagiskot kabahin sa pagpadala sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang napulog duha ka mga tinun-an. Nganong napulog duha man kini sila ang iyahang mga pinili. Nganong dili 11, nganong dili 13. Kung atong subayon diha sa Biblia, ang numero 12 nagkahulugan kini og pagkakumpleto, completeness o perfection. 12 in the Bible is a perfect number. Ug atong subayon usab sa kasaysayan sa mga Israelita, diha sa pagkatukod sa Israel, isip usa ka katawhan, isip usa ka nasod, itukod kini sa Dios diha sa 12 ka mga tribo o 12 tribes of Israel nga mga sakop sa banay ni Jacob nga ginganlang usab nga Israel. Mao ang nasod sa Israel tinukod diha sa 12 tribes of Israel. Alang sa mga Israelita kining numero 12 bililhon kaayo sa pagtukod og nasod ug sa pagtukod og bag-o nga katilingban. Hinungdan nga maski sa pagtukod ni Jesus sa bag-ong katilingban, sa atong simbahan, iya usab kini gitukod diha sa 12 nga iyang mga pinili. Nga ngadto-ngadto gitawag usab nga 12 ka mga apostoles. Apan natong timan-an nga ang mga apostoles more than 12. Kay gani si San Pablo wag yang kauban kanunay nga si Bernabe, mga apostoles. Apan kini silang duha, bisan silang kabantugan, dili sila kabahin sa 12 nga pinili sa atong Ginoo. Ang numero 12 nga gisimboluhan niining mga pinili nga mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, nagsimbolo sa pundasyon sa atong pagtuo. Gani dinhi sa atong simbahan adunay 12 ka mga haligi nga giila isip pundasyon nini atong simbahan sa Mobulo. Kung inyong tanawon kining 12 nga naa dinhi nga mga haligi adunay mga cross og panahon sa pagsaulog sa anibersaryo
sa dedikasyon ning simbahan butangan usab kinig mga kandila. Kay ang 12 nagkahulugan og pundasyon. Mao nga atong pagtuo nga Katoliko, ang atong Kristohanon nga pagtuo tinukod di ay dinhi niining pundasyon diha sa 12 ka mga apostoles. Apan kining 12 ka mga apostoles makahimo lamang sa pagpangalagad matag usa kanila isip bahin sa kinatibuk ang 12. Gani diha sa Biblia dili tanan nining 12 ka mga apostoles adunay nagkadaiyang paghisgot. Ang uban kanila nailhan lang nato pinaagi sa pangalan. Kay ang makahuluganon niini ang ilang pagkatigom, ang ilang pagkapundok isip 12. Bisan tuod gihatagan sila og gahom sa Dios, gihatagan sila og otoridad. Apan kining maong gahom, kining maong otoridad alang lamang sa pagpangalagad. Pagpangalagad sa katawhan ug pagdayeg sa Dios. Kining maong otoridad, kining maong gahom nga gisimboluhan ning 12 ka mga apostoles, mga pinili sa Ginoo, magpahinumdum usab unta matag usa kanato. Ilabi na kanila nga nagkupot og gahom. Nga ang gahom, nga ang otoridad nga gihatag kanato dili alang sa atong kaugalingon, kundi alang kini sa pagdaig sa Dios ug sa pagpangalagad sa atong isig katawo. Isip bala ang katawhan sa Dios nga gitawag alang sa nagkadaiyang mga paagi sa pagsangyaw sa mayong balita, ipadangat nato ang ato mga panginahanglan at ubangan sa atong amahan. Moingon kita, Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga sila nga gitawag diha sa simbahan aron mangulo sa katawhan sa Dios, magmadasigon sa pagsangyaw sa ebanghelyo ni Hesukristo ngadto sa tanang mga suok sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga sila nga nangita sa Dios, malamdagan og kinabubot-ong mutubag sa pagdapit sa Dios aron makig-uban sila kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga ang mga batan-on makaila sa tingog ni Kristo nga nagtawag kanila ngadto sa kinabuhi sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga ang mga masakiton makadawat og kahupayan ug kusog gikan kanila nga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay na, mupahulay sila diha sa presensya ni Kristo didto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagtawag kanamo, dasiga kami. Dasiga kami. Langito nga mahan, ihatag sa matag usa kanamo ang imong espiritu sa ingon aduna kami kusog sa pagtubag. Ginoo aniya ako, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Unsay igasa ko kanimo, tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala, o kanunay imong gipakita sa kayo ngaway
supod sa kaayo ngaway supod. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako o ganyang sakripisyo, dawato ng tas sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Aton taas kinuhon sa Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa daya bigmayo siyang ngalan, alang sa atong kabuslanan sa tubagyan santos nga simbahan. O santos nga mahan, dawatang mga gasa nga among gihalad kanimo sa pangilin sa mga santos nga martir. Itugot ka namong imong mga alagad nga maglig-on kami diha sa among pagtuo sa imong ngalan, kiniyamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibaya ang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayot nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay ngimong santos nga mga martir, sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo, mihalad silang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom, nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili katong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Kristo among Ginoo busa. Uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahaman, puno ang langit o yuta sa imong sana sa kaitasan, daigo ng naganhi sa ngalan sa Ginoo, sana sa kaitasan. Santos iti ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanal ni Kristo, nagahalad kimi kanimo mahan. Nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kimi kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha
sa Espiritu Santo. Sinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Sinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang ina niya ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan niya mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga dayon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Mangayo kami kanimo Ginoo, ngemo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahom magang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayotan awang amo mga sala kundi ang pagsalig si mong simbahan. Og sibo simong kabubuton hatagi kami simong kalinaw kahiusa ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Unasab kanimo. Ipakita ta ang paginig sa unay. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa sala sa kalibutan. Kaloyin kami, Cordero sa Diyos na nagawagtan sa sala sa kalibutan. Kaloyin kami, hatagi kami sa Kini mong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dala ko angay mo kalawat kinimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko. O Diyos, gipalutaw mo sa paaging kahibulungan ang misteryo sa imong krus, diha sa imong mga santos nga martir. Itugot nga maluyon, nga kaming gilig-on sa imong sakripisyo, mahiusa unta kanunay kang Kristo, ug magbudlay diha sa simbahan, alang sa kaluwasan sa tanan. Kiniyamang gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Unasab kanimo. Manalangin kaninyong Diyos nga makagagawam sa tanan, ang Amahan, o Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos sa misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.